Naghahanap problema na ako. Uy, wala ko'y kwarta ba? Daghan kik bayro nun. O ganing pisbol na lang ko karon no. Uy Kit, naram di ka jacket, gwapo lang kag sheets Kit. Pero mo ko ng sheets di mo bi. Mukaon ka ni Kit? Uy, nami nana sa bugon ko. Grabe ni mo Kit, ikaw pa'y mangayo niya manumbag pag yun. Pagpalit na kikibuha Kit. Wala man yung kukat ta. Pangayo si mama, sige naman po salig sa kuha Kit ay. Wala man yung bago mama. Baon na ni Ron, hurot sa di akong pagkaon. Wala ko tugot. Palit utro, wala ko'y kwarta. Kabalo kan timbayad na po sa kurinti sa balay, yawa na po ko'y kwarta ni. Asis, busog ko. Na, busog yung kada, ginahinay ni mo kuha akong fishbowl. Sakto ba yung gina sa kuha? Abot busog. Aba, sige, malmal naman ni mo dira. Kuha na isa, dala sa inyo ha. Okay na, kuha niyo, lakaw na. Tumba pag niya na ka na dito. Tagaanta na ka, basin magyaw-yaw na po kaon niya. Balik na po ka dere. Bataa po di, sige po katang, huwag na ako'y pagkaon. Uy, yawan, matani na lagi kay fishbowl lagi. Asa ka na nga, Kit? Dito, Hindi, Kit, tanawan na to, tilawan na to, sigdaot ba? Daot yan? Dili daot? Tilawer ako kay... Sama? Asa man mo nagikan? Ito ni kamulog. Ha? Dito ni kamulog. Patay pre, kada mulag daw, dagkan sa pagkaon nito ba? Murag koy. Kaya nangatag mo siya ka, Kit, nga gnalo man ka ito. Ano si plano? Ato na to ta? Ay, unsa pa, tara, kay murag gutom-gutom sa ko ba? Pariya ta, magibang gutom. Ha! Tara, sige na Kit, ato na ito kaw. Kasi mahurot pa na muna. Tara, ato na ito mulag ta. Saon yung kaya na ako ni pagbayad sa kurinti ba eh? Tagaan na gikubling mo eh. Oh no! May kwarta. May bugas. Pero nun sa motor, sa balay. Kani, busy kayo. Nari si problema pero ang pagkaon niya. Tanga kayo nara sa bangko ba? Makuha na to ni. Sige, unahay ko ito murag marami. Kaya na ba? Grabe, problema rin panahon na. Di mabangbang. Murag, jumayos ako ang 2026. Anong kahimtang nga? Pwede naghanap bayro nun. Tanawa mils. Tanga ko akong 2 mils. Grabe, kung mo ko'y kaon, hindi mo diretsyon duha. Ikaw, tatang isa, tagsa ta ba? Ang usam ka nga pagkuha kung gimodri ah. Bibi, hawadabi ako na po, bi. Unta, makabawi ko sunod adlaw eh. Pero lamit, manig na yung sauce ba eh? Lamit kining sauce ni ba? Tamis kini yung sauce ni. Ngunit pinakadabis. Oh no! Dabi? Ayati ang bilay na nakuha siya bay. Siyempre ako na good ni. Daan na miyaw eh. Tilawan sa tanong sauce, bi. Tayo isa. Mura magdanggamay niyo kung fishbowl ba eh? Oh no! Dobe? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tanganan na ito, iba sinalipat ra ko ba? Daghan na ito sauce para lami. Patay mils, nakabantay. Wala, ay, taka naman ka, nabutang naman siyang sauce ba? Pero duta man dyan ko ba'y kulangan magilig tulo. Kay siyam dapat na mabilin, kay dosi man eh, kananog duha. Dosi bari pulo, kananam daw isa. Di siyam, dapat siyam ang mabilin. Kulang yung tulo, unom naman na nabilin. Saon man yung burag namin, nagkakuha ko ruan eh. O nalipat lang ko, kay daghan kay problema yung una. Kasi nalipat ra ko. Tuwara mils, gibalik nagbutang. Ay, siyempre ko, ano, nato na, murag lami, sa mo, nagkalami, bagay na sauce lang. Asa ka komunikad pambayad sa kulit ba eh? Lanan na ni ba? Kinahanglan na ako makabayad at 20 kay di mi kuliw ko bayad maputlan mi. Kasi ang pera mo sa kwarta nga upo trabaho, bantay bakar ah. Saon man niya. May pagkakaon na lang ako fishbowl kasi magunahon ako mga problema. Ay. Wala pa nang dari kaon ko. Nawala ang tirungan. Oh no! Nawalang stick. Dati ka mils, masakpan kita ni style ani, dugi kin mo giuli ang stick. Alang, tilapan, bugod akong sauce ko, patang isa, manggod. Asa man to? Oh shit! Nawala man. Uy! Nabalik. Asa ka ni stick? Duda na dyan ko ani ba din gamay mangit pag-ayo bay? Di tani maayo. Mas tindot ani. Suotan na ako shades be. Oh no. Nung sa na si mils, natulog na.
Basin kay masandig naman yan, hilom na. Oh, lipot to na to ta. Sini lang oh. Sini pa daw ko, betul ba? Sini pa. Ako yuli nang siguro nato ni Koy, oy. Ay, ate isa po ni mo miss. Hindi usap-usap naman ni mo na. Ibalik po yun ni mo. Mo day nanguha sa kong fishbowl ha. Pataka naman ka dili. Banggod, daraw. Wala mo kuminanguha ko. Ako nagibalik ako dara ko. Wala mo yung nangilabot. Balik. Balik, Captain. Anong kay mo? Ha? Pastilagin mo mga mata mo, digin mo mausap ha. Kadugayan, panghiluan, tagin mo. Labi na rin si Koy yung sibilaw. Ang hirap tanon kayo. Biskot, mga bata ni na po yung problema, ikuha pa ng baseball.